The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Ay! Wow! May butang siyempre, Mamida na apaw, Darwin apaw, ate Jenny apaw na Barcross, Barcross silang anak si Yori. Yori ba to? Si Chino, di ba? Nung boy kasi ng family, may butang may Abi Puada, dahil may mamigaya. Miss Chang Chang, at David Parilya, may buntag, may Mila Sagas, Lima Sagas, and Gabi La Sagas. Shai, Braiko, and Jones, may buntag. Icy and Tantan, tumanda, oh. Kumaring Roxanne, o si Kumaring Banban at Banban, o si Kumbari, o di ba? Darwin tumanda, may muntang ngiti-ngat lang mo na, oh. Happy lang, George. Siyempre, anang ngiti-ngat lang, George, oh. Ano? Oh. Mukanta sa kumukanta. Alay, sir. Salamat kayo, ha. Salamat kayo sa Dice Cuisine, sa akong breakfast karon. Salamat kayo, ha. Ito, Aray. aso. Salamat kayo. Oh, siyempre, para advance ha. Oh, eskwela good news sa itong may estudyante first year ha. Unya ha. So karon magsugod na magpaminaw karon kay Malik. Nanaputay ko ha. O required na sa mga NSTP. National Service Training Program, di ba? Mga CWTS, LTS, o siyempre, o mga ROTC, di ba? Ala. Unya, after sa akong programa, di ba? Headed by, siyempre, ni Ma'am Renelsa, Dahay Tumanda, nila ni Neil Isidro, o ni Sir, di ba? O nanasad mi, di ba? Nanapod mi si Kuan, si Romeo Laureat. Na Puri una tong kuan. Una tong kuan ba katong sani katong ino chichirya. Unsa to ngala nato na sa correct ka na sa Dali, oy, nga naman tayo, unaw na to ang batchoy, giganta sa panas batchoy. Wow, yan na sa kropik o katong kuan, di ba, Hoy, Nord, bokok. Hoy, makalibay man sana sa bitaw ko riko. Mati sana sa di ba? Wow. Sa Bagtasos di ayo. Balo sa first name na Sir Bagtasos, no, di ba? Silang tunod, the three musketeers and STP, mga kugihan, mga buutan pa jud, kurik ana-ana, correct, wow, di ba, siyempre, yala, sa mga, sa size, naunaw niya na, no, correct, pahala na, yun niya, ako'y pangutana, ha, wait, no, matag pa mi og lodo niya 50 pesos with Dragon Slippers, di ba? Di ba? Dragon Slippers ha. Di ba? Puyag lang, dagan katong Zamboanga City lang ha, kay pagkari na mo ha, na mo daw Dragon Slippers sa United States of America. Kalayo pa yung taon, mga 1 year pag mo. Baka mo yung pa LBC, no? Mo abot, na ba kay LBC sa USA na wala? Ana di ay, di ba? LBC. Lando, Bayot, Karon, LBC. Happy lang ha, niya, 50 pesos, no? Plus, Dragon Slippers ang maligo ang Ginoo ko. Magukod mo sa iyong uyang kabiyaan mo. Ginoo ko dito. Di jud mabitas lang mga slippers, pero kanang Dragon Slippers, wow. Nino to ligon jud kayo. Ato lang tao ni Miss Renelsa Dahay Tumanda, di ba? Order mo ha, pwede po mo na ako order. Na ako na, ano mo na ako order, tapos ako na mo kuha dito na sa Hala may nag-text sa Tibanban, pwede ba daw i-deliver? Pwede ra, basta dagan yung orderon.
basta na siya. Alaw niya, ha? So, 50 pesos load. Tapos with dragon slippers. Wow. Gika ni. Ni Ati Banban. Dahay tumanda, di ba? Mukanta na ko. Pakpak, ganun. Ano na? Iya. Ini. Kay Max Urbani. GNG. GNG Tailoring. Dasisiyabs na kaos. Ang lamihan ng melty. Ano yan na? Pakpak, ganun. Ginsag ako ang sapa-sapa dito sa may talamnanan. Ang turagsoy na akong nadagpan, kini mo kung alinagpang naabot ang mga bisita, kabarkada o sa inuman. Linagpang kung aturagsoy amon gisumsuman. Linagpang kung aturagsoy sa sabaw, nagalangoy-langoy kinlagtan, pagit sang ginamos namalhas, kit kami sang higop ang siling sang nakatilaw, sampat kid ang tiplada mo. Linagpang nga turagsoy kanamit kid bro. Pagkatapos namong sangkaon, linagpang ko nagbati, may nagadihal, nagasiyop-siyop, kaya ang bibig tamagin kahapdi, may tulo ang luka nga wala naman sing kasubo tungod sang turagsoy nga akong linagpang tamagin kakakang. Wow! Likod nga akong tiil. Salamat kayo ito Banban sa Dragon Slippers. Inakpang kung aturagsoy sa sabaw, nagalangoy-langoy kinlagtan, pagit sang ginamos pinamalhas, kit kami sang higop ang siling sang nakatilaw, sambat kit ang timplada mo. Linagpang nga turagsoy kanamit gid bro. Ang siling sang nakatilaw, sambat kit ang timplada mo. Linagpang nga turagsoy kanamit gid bro. Wow! Lamig ka kayo! Diba? Siyempre, may buntag! Sir Paul! And Ma'am Castro diya sa Zenja Tailoring by Castro. Diba? May buntag! Siyempre, kami na mga Chico, John Malin! May buntag! Diba? Alvin Bagondol! Si Dennis! Ulitawag! Minyo! Long hair! Si Kuya Long hair! Si Kuya Long hair o si Kuya no hair, di ba? Long hair o no hair, di ba? Og mga Gabotero brothers, di ba? Siyempre, mga kiddos mo nga, Ma'am Sir Paul and Ma'am Castro. Siyempre, diya sa kuwan sa ilang tapad, sa Deco Pets. Deco Pets ba to? Deco Pets tapad, katong mga kuwan, mga isda na siya. Diba? Salamat to kay happy lang. Siyempre, may buntag. Diyan sa Dakon Village Zone, sa Division Recodo din na naturok ang lamian nga melty, ang The Sishab Snack House. Salamat po kayo. Wow, may buntag. Wow, at a bit Myra and family, di ba? Agent Calvin Sang, di ba? Happy. Kuya Marmar, Soribas and family. Right, Best Pilar Flores and Real VR. May buntag.
Daddy So sa Miguel Diaz and family. Tiray Kinoy and family Diaz sa siyempre Urban Force sa Ricodo. May mutang. Happy lang yun, di ba? Wow, di ba? Wow, may butang, siyempre, ni Mama Tele Sitoy, ni Andoy, o siyempre mga Sitoy's family. Akong BFF diha, si Kuya Regal Sitoy, may buntag, ngamong head sa admission office and scholarship office, o kang Soria Team, basketball o senior, o kang Tibok Kawit, may buntag, di ba? Hoy, mga mamunit apit, kumusta naman ka? May buntag. Siyempre, may buntag. Boss Totong, Boss Totong Bayola, di ba? Si Ray Marie Bayola, o yung mga anak, sumukmakmak, yung mga anak mo, di ba? O kang Triple A Fishing, kaya ulit sa naminaw sa Mananos FM. Triple A Fishing, mga kapitan, maestro, banda, may buntag na ito. O kang Tibok, tulong atong, mga bulante, Cobio, Purusuelo, family, may buntag, di ba? Siyempre, di ba, si Sir Bobong Espinol, diha sa Barangay Masin, may buntag and family. O si Ma'am, yung asawa, pinanggaon nga asawa ni Sir Bobong Espinol. May buntag, Ma'am, may buntag, ano sa kureko. Kaya magdula niya ni Sir Bobong og kaya sa West Mencom. May buntag, siyempre, pati magutom ka ng barato diha, kaon na mo diha sa, siyempre, kaon na mo diha sa, di ba, Kainan Express, di ba, Kainan Express na si Kuya Long Hair diha, di ba, Kuya Long Hair diha sa Santa Cruz Market, di ba, Lami kayo mga pork chop diha, mga native, mga sinugbang at chicks, chicken na, bantay lang dyan muna sa siyempre, yung asawag yung anak, siyempre ang hamja itiri, halal sa pikas, mga ate, si Kyle, may montag, diba? Siyempre, alom ni sapatos, sa Alex Menyosa, may montag, diba? Yung mga boys, ang madautiyan naman na, ginoo ko, diba? O ang Tano Barbershop, ang number 1 na barbershop sa Zamboanga City. Tano Barbershop. Ginoo sa Unico Glasita. Na si Rafi, Dudog Del Mar, nga niyon kay manggupit. Wow, masagi, sa pak. Hair cleaning, sa pak. Tano Barbershop. Diba? Happy lang, Jod Corrego. Wow, diba? Siyempre, may bundag. Diya sa I-Cancel Round the Shop, diya sa Barangay Santa Barbara. Diba? Okay. Always na naminaw. Ana dyan mo mapalaba kay ikaw. Upat nga beses ninyo. Wow. Libre na ang unom ka kilo. Diba? Wow. Ako always ako. Diba? Api-api lang dyan. Kurik. Tama. Diba? Hey! May buntag. Pamili sa Lapinya dahil sa Puyo. Diba? Kuya anak nga buutan. Ginoo ko. Kugihan pa dyan. Si Uncle Engineer April Vincent Lapinya. Among station manager. Buutan tayo. God bless. Stay safe. O si Jackie Apaw. Diba? Bye, ma! Sir Mayo Darakan, Mag-Jem Darakan, and Jem Darakan dahil sa Lapinya Bro Subdivision. May mutang masilingan da. O kang mga trio, dumabok family ng Tambon. May mutang. Ang mga parente na sa Mampang. Mga Tolyo Kilumbaring family. May buntag. Lola Liling. Sa si Mercy Lumbaring. O si Tyron James Ignacio. Si Yung Tolyo. May buntag. Diba? Ay, ganun yung situan. Na naisibing. Ingat lang. Happy lang. Smile lang, Joe. Diba? Maayos. Sige, Ma'am Marife Villafranca. May buntag Mampeng. Ang among head sa Public Information and Communication Office. Yan na Villafranca. Isabel Villafranca. Yung anak. Wow! Si Wilson Benetes. Diba? May buntag ko siya. Siyempre! Diba? Kami Sugayo diya sa Isabela City, Barangay Balono. Diya ang Facebook ko na yan, di ba? Kuya Roel Molion and family, Rodon Gross and family, Paisal, o si Limboy. O siyempre ni Papa dito, Mama Bibing. O siyempre sa kong LDR, Sir Dominic Tarusa, nasa Barangay Balono, Isabela City. Ingat. Baby, ingat ka diya, bantay lang ka. Maulaon na ba na ingon si Kuya Roy, maulaon. Diba? Ginoo ko. May nakitaan ko nga. Paglakaw na ko dito sa Pueblo, nakitaan ako. Wow, ginoo ko. Branded ang pantalon. Ginoo ko, branded. Pero mag-unsa man ang branded ang pantalon, dahil imong lubot sa piyot, no? Nasa...
to na branded pero busok imong ano ba niot kayo sa Ginoo ko. Branded lagi o di ba? Branded lagi ang pantalon pero Ginoo ko ang lubot sa piyot. Sayaw mga choy. Choy, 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 choy. Ginoo ko. Mula gina sexy lagi, yang lawas pasayan, yang naong. Ang naong swim. Ay, natukan ko. Ay, siyempre, may puto na ito. Masukin natin sa barangay sa Tabarbara. Akong mga amigo, barkada na ko. O labi na sa Cambodia, tutuan, mga boys. Tol, pare! I love you, Tol! Walay bayot diri, Tol! Unay magbinayo, Tol! Atong bano, Tol! Oh, Diyos, Kuya Ryan, di ba? May buntag, siyempre itong masukin na sa, atong masukin, mga jeepney drivers, mga drivers nga, gaya kakambyada, di ba, nasa ko rin, o mga conductors, nasa, mukanta ako, kay ligaw kayo. Labi na sa JP Bodega sa Talon-Talon Loop, madam. May buntag, madam, ha. Salamat so kayo, ha. Ay, sa mi Marian Cabalona, yang si Jobin, yang Bana, yang Higsoon, yang si GR Arak. Siyempre, ayaw sa mi kuhan niya, nakuhan pa, murag dagan pa mong bulad, tagtag sa naman mong loto. Mga December 1, ha. Ay, ginawa ko. Mugkanta. Ako mugkanta ko ani nga naman. Og makatoltol ba siya ani ha? Makatoltol ba siya ani kaya kung ang sidekick ni Batman. Na. Mugkanta na ko kay lingaw kay ni sa Sabado. Di ba ala Idog. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Mari, pilip ako ni mo, Mari. Saludo ko ni mo, Mari. Marites. Kay ang katong ni kumpare. Kani mo wag yun magsilbi. Kay ang kahadlok niya kuno nagalabi. Wala ka ba? Si kumpare la bandera. Si kumpare Cosinero. Kaluoy ni pare na under Bisaya. Inday, iyang kagay nila nay. Wala siya mo ikli sa gamay. Karon dili na sa suplada. Nahanaw iyang kagarbusa. Diha kanimo siya paraygon buutan pa. Kami na good ni. Ang inahalan lang ni ay hapid-hapyun lang yutay. Sa imong bukton mo dayon siyag pauraray. Oyom bisag tuod tigulang na. Daghang mga apo dinosina. Nakaasawa, nagkalima. Ikaunom teenager pa. Kami iyang gihambugan. Matud niya. Kami na good ni. Bisan ko no siya tigulang na. Ang iyang tuhod likod pa. Ang kasing-kasing puno niya batanon pa. Dihay akong amigong sugarol. Siya kuno small but terrible. Inig uli bisag pildero. Unya hubog pagyod kaayo. Iyang asawa ko no hadlok. Way reklamo. Kami na good ni.
apan di ay ang tinuod. Siya di ay ang mukurog, kaya ang asawa niya kumangisog, murag bulldog. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Huh? Ay, wala. Oh no. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Huh? Kami na good news. Wala na daw. Now you know. Wow, wala daw, di ba? Wow, happy so kayo, no? Happy so kayo kung maminaw ta sa hashtag GPLB, di ba? Nagkikinig pa siya ng Bisaya, di na dyan sa siyempre. Sa Marino News FM 106, may sabihin, sa mong FB, heart. Share with your friends, share with your family, o di ba ito mga people, relatives, nasa share ha. O papuntag share sa itong FB ha, nasa share sa inyong group chat, nasa share lang. O syempre, guys, ano kalimutan mo sa mga hotline ha, ang 0975-072-3036, o diba? Wow! O diba, nasa siyempre, sa Padukaron, nami giandam nga, siyempre. Mga musika minisaya para ninyo, diba? Para mag-enjoy mo. Hello! God bless us all! Ano yan mo nga musika minisaya? Pak! Kananan, ato ng Ilamba, Ibunal, Tiratoy, Banat, kay Awaaw, Regine! Merry Christmas. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Wow! Sisi na! Hello, good morning, sir! Please contact Budbud Bingka. Thanks. Ingon si Sauda diya sa Santa Cruz Island. Wow! Happy lang, Jude. Correct. Hoy, shout out diya sa Kuwan. Shout out diya sa Artilim. Di ba? Si Jose Yanko. Di ba? Wow! Tanaw diya sa Artilim, Zamboanga, Sibugay. Hello, ako naguni, si Jerry Garcia. Present Migo, why absent. Hello, mga Garcia, pamilya na tumaga, porsyento, may buntag. Siyempre, mira lang yun, hashtag mira lang yun. Kung sini ba yung extra, alala o, diba, Happy Saturday, sir. Green, makasilaw kayo imo ang beauty, sir. Ingon si Mary Ann Cabaluna. Salamat yung kayo. Hello, sir, and watching from Zamboanga del Sur. Ingon si Jennifer Tropico Onjano. Salamat kayo, ha. Diya sa Zamboanga del Sur. Salamat mo daw. Good morning, sir. Ingon si Dapi Di Mar. Marag ako ning estudyante sa kuan, Nautical 1A. Nautical 1A ka dong, no? Di ba, pasar na, kay naminaw. Ipas ang message song ina wow. Pasado ta basta mo Greta dito sa Marino News FM. Joke lang ha. Joke lang dong nga basta walay kuan. Joke lang pero ako ngi check attendance dong nga joke. Check attendance. Gitsa ko attendance every Wednesday. Okay lang schedule every Wednesday man. Wow! Hello, yeah! Yung si Katlia Umawa, no? Good morning. Good morning, Slando. Pa-shout po sa Tadura ng Tagunon family sa Kabasala, sa Bonga, Sibugay Province. Please play the song, Open Arms by Journey. Thank you, and God bless po. Keep safe, ingon si Kuya Raul Samson Taduran. Uncle Raul, ingat-ingat, ha? Good morning, sir! Ingon si John Michael Sirimugan. Wow! Murag estudyante pa na ako ni Ayan nasa Korea. Ako ning Elisa. Wala, joke lang ha. Timutuom lang. Kay kini pa sila mga buta pa ni always present pa ni sila. Wow, ingon si Armida Balls. Good morning, Sir Landing. Shout out sa akong mga silingan diri sa Tugbungan. O walay apel ang mga walay batasan. Ay, ginoo ko. O ingon si Aramina Bugs. O diba,
Kanang kuano ramin no kanang si Marites, di ba no si Marites? So Mare, unsay latest no? Ano sa kuri ka api-api lang jud. Sa mo kalimutan ha. Muhatag mayon niya basta text mo sa mga line ng 0975072336. Kunya mo sa mga FB page, share lang with your friends, mga relatives and etc. di ba? Oo. Share everything sa among FB page ang 106 may sa Marino News FM. Kami na good ni. Check ka na sa Hala, ang 6084. Ingon sa Sir Lan. Good morning ha. Nalingaw kung ba na ni mo Sir Lan. Sige katawa si Tata Cortez. Wow, si Arnila Cortez siya sa Galiera talon-talon, di ba? Oo. Gwapo yung ba na? Ginawa ko kalamihan sa bulan. Di ba? Diyan sa ginawa. Wow! Happy listening diya sa siyempre nga mong mga kauna sa Task Force Zamboanga, Sir Dave Abog, si Sir XO diya, di ba? Kalimot ko sa imong family name sa Task Force Zamboanga, the Peacemaker, di ba? Oy kanang kalinaw ha, baka inyong ano na Peacemaker nyo na tigimog isda dili ha, bantay lang jud mo diyan Task Force Zamboanga na peace kalinaw, di ba? Ana siya Wow! Diyan sa NFA and Neighbor Tennis Club, may buntag. O sabi sa mga officers and members headed by our President Sir R.D. Rowley Manavilla. Hello, good morning. Ching Alvarez, and there's Sammy Holio, may buntag. Ang tagiya sa Engineering and Electrical Services. Sir Sally Agan, Edgar Saskia Matilano, Johnny Ong, di ba? May buntag ko. Sir Alpar Delio, Charlie Nerio, may buntag tanan diya. O sa tanang mga members, Sir Alex Isabelo, di ba? May buntag, Kit, ang Lawrence Dimanzi, minaw dyan na sila, pakpakan o ganon. Wow! Yung ang 0347, Madam Landing, mag-rate lang ko diya sa Marta Drive, sa Santa Catalina, kay Councilor Jimmy Villaflores, the Christ King, kay Ropino Guanzon na Losib. Backward na landing, di ba? Correct. Ana lang yung api-api lang dito, ha? Okay, mangita. Wow! Anaya mo ko sa Zeno Radio di ay. Mo kalimutan sa mong Zeno Radio ha. So ang QR code nasa mong left side, lower left side of your screen. Nadia. Dire. Dire sa bula nga pula, di ba sa kuriko, di ba? Nadia ang QR code sa mong Zeno Radio. Para makuha na sa para ko pinapod mo na sa nindot bungga dito kay nindot ko dito sa Zeno Radio. Siyempre, di ba? May buntag. Live put na, di ba? Live po ta sa YouTube kay sus Ginoo ko nino ta kay si manang internet kay nagsikandos. Mayo na yang gibati nga naman. Kay na po sa QR sa yang vaccination card, di ba? Bang nalipay na kana. Nagulat na lang si manang internet sa yang booster, di ba? So ganan sa tag booster kato para manok o para baboy, maglibog ta sa nga booster. Booster feed ba sa Pigrolac o sa Pigromax? Og sa manok gani, ay mo kabalaka ato mo sa Greenlock. Nursery nasa Greenlock. Hoy, ginawa ko mabuang ko bayot, di ba na saot? Good evening, Sir Lan. Request me og song, Sir Lan. Konti Sambog, Upaw. Coming from Bitoy. Salamat, Sir Lan. Gikan sa Greenlock Agribit ya sa Giwan. Wow. Salamat so kayo. Mag-music na ta, sir. Samtang nangita ko pangutana nga bungga kayo para sa 50 pesos nga load. Og ang Dragon Slipper nga mong ihatag karon Sabado. Courtesy na, di ba? Kung mag-order mo, kontak ka lang ko. Basta walay hugos sa pamain lang. Walay mahugos ba? Din scam ha? Scam, di ba? So, ano mo, nako, or order lang mo sa size and color.
O siyempre, di kanya ito mo sa kuha ni Renelsa, dahay tumanda, o ito mo ha, sa yung FB page, sa ito mag-order dito, happy lang, mag-music na ta. Sidekick na ko, si Uncle Ruben. Hala, ito sang ilambay, bulan labiyong marikis sa masunging paminaw, pakpakan ng Regine. Merry Christmas. Sisi na daw, labi nagmahalaw na, nahadlok siyang maupaw, di ba, nasa, ay, ginoo ko, managa mo mga laki, jumadlok maupaw, nga ka ng uso-uso ka mga babae, mag-uso-uso ka mga babae ka na magpabulaw-bulaw og buhok, ayaw, jumogto, anak, nga ma-attractive ka, kanang bulaw-bulaw og mga babae, ayaw, jumogto, nga para ma-attract ka, ay ginoo ko, nga gwapa sila tanahon, dili, oy, sa tinood lang, gikuto na sila, maong nagpabula-bula sa buhok para mamatay ang kuto sa medisina. Ana na siya, correct, ana siya. Wow, alas 11 na. Wow, lamin na kayo lechon, friends, lechon, tilawi lang. Iday lang ang 0936-4040314. So, kaya sa lechon, mga hot spicy og seafood, so lechon belly. Wow, tilawi lang, friends, lechon. Huwag ang Barcode Zamboanga for catering delivery and Francis Barcode Zamboanga and Barcode Gardens Resort. O, diba? Iday lang ang 0905-383-9975. O, na! Simple pangutana pero mutubag mo ano sa koreko, di ba? Mutubag mo kanang aligri malingaw jud mo kuan diri ha, jury tagpili diri ha. Ana di ba kung papilion ka, di ba? Wow, 50 pesos og ang Dragon Slippers. Ginawa ko, di ba? Okay, og may tag Dragon Slipper ina mo na tuog wala ray mo ihatag dapat slippers na di ba kay left and right man ang ihatag di ba nga right ay ihatag no excuse me unsa mga matakingking ka di ba na kung papilion ka kanang malingaw jud ka unsa man di mong gusto virus o zombie ana sa Korea ana sa kana ha ala sige na Hanap. sige ha unsa man din mo gusto text sa mong hotline 0975072336 una ipipay si ba ang 106 may sa no News FM na Kami na good news. pili lang ha pili ka unsa man din mong gusto anong ka magsuka di ba virus o zombie di ba sige siyempre, kabalaw ko sa Sabado karon may buntag mamaanet ka sa manya may buntag diya sa tumaga busy sa maanet kaya misa siguro di ba na siya correct siyempre Ma'am Beth Hamero and family diya sa Villa Santa Maria may buntag ingat lang huwag mong pamilya da ma'am masilingan da ma'am pakuski dyan ng sounds ya advance Merry Christmas Ma'am Beth Hamero correct ka na sa Kuha lang mama, basta, kato mo naminaw ha, kung gusto mo ulit kay na, para, huwag mo gumiano siya. So, gusto mo ka nga, na yung mga yung t-shirt ba na, wala may kuandiri, pwede i-open ninyo namin. Na Gcash na ko, ugang pimaya na ko, 0935-907-1856. Diba, nasa, pwede mo man gino ko, excuse me, nasa correct, para mo na ikuha na, alam na, share ba ng blessings, diba na, siyempre, ano ang inyong kapalaran, karong Nobyembre 27, 2021, diba, Sabado, diba, nasa kinabuhi, Few inches later. wow, diba, may butang sa Mexico kay always on naminaw da ako mga kababayan da sa Sogod Southern Leyte and Samar may buntag siyempre ni Janice Sala Kaday Janice Kaday Padisyo Ben Padisyo di ba Ma'am Sil Kaday and Joel Padisyo man may buntag ang mga silingan da sa Sogod Southern Leyte labi na sa among mayor si Imelda Oitan sa among kandudong may buntag Jose Elmer Duarte may buntag di ba Connie Doblado ni Maluson Jorlison may buntag Jensen Doblado kaya always lang naminaw doon isa-share po na sa kuha di ba ni PJ Kenneth ni Abby ni Jane o ni Julian happy lang Aris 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 mamatay
Magbantay-bantay pagka warning ha, like caution nimo, bantay-bantay, pagbantay-bantay ya kay. Kinahanglan jud ka kinahanglan jud ka Aris mag-control jud ka. Mag-control jud kasi mong kalingon karon sa mag-control kasi mong kalingon karon Aris. Labi na mag-respond ka, mag-reply ka sa mga issues karon, di ba? Oo. Oh, makuha ka sa imo labi na sa imo mga loved ones karon, issues sa mga loved ones karon. So bantay-bantay jud ka Aris. Sa gugma Aris, o di ba? Oh. Atong paspason para nino para lahi pud ba kay Sabado man ron, no, di ba? Oh. Lahi to Monday to Friday, Sabado atong paspason. O si Madam Landing kay murag high energy ning ano man. Nganong high energy? Salamat kay Mami Arjun na og ni Auntie Chanda Able Fard. Salamat kay. Salamat kayo sa early in the morning sa Batchoys. Salamat ko kayo. Busog. Manaw saya busog match. Mag-uhay lang jog ko. Giparisa na mo og Paulo. Ni Uncle Ruben. Sagugma Aris. Imong ma-realize karon Aris. Kung unsa ka kaswerte karon, kung nag-share ka sa imong love life karon. Wow, ginuo ko si Aris. Sharer de ka, di ba? Di ba? Aris, ayo ka rin pag-share sa among FB page ha. O kung share ka sa gugma sa imong kano Aris, i-share po na ang among FB page. So maluoy ka Aris ha. Well, share sa imong love life karon with the person next to you. O di ba? Nada imong tapad karon tanawa na Aris ko nagtapad. Kung wala kay tapad, so wala kay ma-share. Ano kay share wala tapad. Magkikistorya ka sa mga ding unato da ta ka mag-Aris imong mag-share oy. Basta karon Aris, so today is a positive day nimo. Positibo jud ka dili sa virus, dili sa positibo ka sa imong love life karon. Sa imong bandi karon Aris, sa trabaho karon Aris. Ang imong trabaho your work day karon. Ay Ginoo ko. Mag-unfold jud na sa magpilo jud na without wala jud mga major problems. Don't worry. So kung wala yung mga major problems, so minor lang na siya, corporal, private, first class, sarili ko nga problema na sa akin. So, or wala yung mga komplikasyon. No? So kan magkalama lang, towards weekend. No? Kan magkalama lang. Thank you! Sa imong kayuhan karon Aris, imong kayuhan karon. Ay imo karon ka imong matubang karon. Matubang nimo karon ayog taliko jud. Atubangan lang jud na siya. Matubang nimo karon mga sitwasyon karon as long as kanang mga desperado. Kanang ma-feeling kag desperation, imo na ka. O kanang mga insecurity. Insecurity kanang labi na kana sa inyong gate, wala kay guard, insecurity. Wala ka security guard. Muna mag-on ka, mag-on ka sa mga agency karon sa para wala kay insecurity, na kay security. Di ba na sa So ang imong temper nimo, keeping your temper is the key. Manay susi karon. So imong temper karon para mag-control imong temper, you take tempra. Unda mo take kag tempra, kanang temprano pod. Ay na palit. Si Aris Pasmoneros Ares so nga. Wow. O diba imong swerte ka numero karon Ares. So 22, 35, 41, 45, diba? Taurus. Kung Taurus, pamatay ka Taurus kay maka-experience ka ng Taurus so mga intense sa imong social life karon. So not in 20s, not in 30s, but intense. Napunapulo na dyan na. Ako po nagbasa dito, mabuang-buang po ko dito. Uy, ay mong tawag sa ward 9 ha, magkuha ambulansya diri. Ay, gusto ko ambulansya nga, ang tukar budots. Ay, dito ko mong sakay ambulansya kung sakay yan. Sakay ko ambulansya ka na, tukar budots. Dut. Patay events karon na ay masasala ba? So na mga events karon, na kay mga meeting with friends karon. So labi na sa mga interesting people karon. Nandito na pagbiyaan ang oras. So wow, bungga mga Tauros, ngara maka sagugma Tauros. Hi everyone karon is mura nagselos sa imong relationship karon. Di ba? Nagselos kayo mong relationship karon kay you are free, libre karon. Mga silingan, atuan nyo Tauros kay libre daw siya. You are free daw, di ba? Na free karon with no commitments or wala kay string attached karon.
Oh, nya na pa kay lots of sex appeal. Wow, Ginoo ko. May pagka kay mag-apil-apil pa sa Taurus. Shucks kaluod nimo pagilom da oy, sure da. Sa imong bandi karon Taurus. Sa imong excess, sa imong sobrang responsibilidad, karon, manoy makaapektar sa imong panglawas o kahimsog karon. Oh. So try to nimo i-make nimo sometimes sa imong kalingon karon para ma-prevent na kanang mga umaabot nga stress. Oh, bantay-bantay ha, di ba? Oh. Bantay ha. Oh. Oh, ayon nagpa kanang imong responsibilidad ayon nagpakuani, ayon nagpasobrahi kay dili ka may stress. Oh, di ba? Oh. Okay, na-stress ka tungod sa excess na, nang apaw-apa, nagawas-awas na, kapag puno ng salop, dapat ng kalusin, di ba na sa Taurus, di ba? Oh. Sa imong kayuhan karon, Taurus, oh. Ay, social, Taurus. Night out, good life. Oh, so ano ka, go out with friends ka karong adlaw. Manay mga butang karon nga mag-atag ka nimo og kalipay. No. Pero kinanadyo ka, you have to need. Kinanadyo ka nga mo need ka mahunong, mo need to stop nga ng mga lifestyle. Oh, kay di ka night out, always ka night out, kalugluwag, luling hayaw, sa tapos sa imnon, sa kanon, sige ba wow, manay maka-apektar sa imong panglawas, ingat-ingat na ka ha. Para na sa imong kayuhan, dili na sa kadautan ni mo Taurus, Ginoo ko, kung di ka matuo, go on. Imong sorte nga numero karong Taurus is 9, 27, 33 o 41. Gemini, makita nimo sa imong galing karon. Ala, Gemini medyo boring karon, bored ka karon Gemini. Oh, bored ka karon. Oh, sa imong routine karon. Oh, syempre, pag bored magug ka, Ginoo ko. Magano kay, mangita ka, lulinghayo ka, magawas ka. Mangita ka mga begin with an adventure. Adventure, Gemini, Ginoo ko, adventure ba? Ayaw sa kay grandiya, ayaw sa kay og kanang mga Innova at tuto ka sakay sa adventure. Kay adventure. Oh, para dili mo ma-regret nimo ang mga imong mga desisyon nga imong ginabuhat. Oh, ana siya ta Gemini. Hi Gemini, Ginoo ko, sagugma Gemini. Ay Ginoo ko, dito na po kay blind date daw. Si Binano, si mahilig yun blind. Last Saturday nag-blind date ka. Karon blind date lang yapon, Ginoo ko. Ngano, wala ka kangay si mong blind date no. Well, merisi. Wala ka kangay no kay branded ang kartone sa sapyot kag samput. Wasa ka angay sa blind date kay Ginoo ko. Oh, mura daw pasayan. Ayoko! Oh, ang lawa sexy. Ay, Ginoo ko. Merisi ka. Oh, nakay-blind date ka ron. Pero dito na imong kinahanglan. That is not always your choice or the best choice. Remember nga, nanay magkuhan na papatayo sa maningon, mabalik-balik na Gemini nga. Remember sa between imagination and the reality. Oh, di ba? Oh. So, mas nito ng realidad kaysa imagination. Di ba? Oh, di ba? Oh, kay sa imagination mo katagsa ra ka magausan. Sa reality kanunay ka magausan. Siyempre anap dyan o kanunay ka reality ka mag-exercise, magausan ka ang singot. Kung ano mo. Pero ka-imagine ka nga exercise ka, dito ka magausan ang singot. Sa imong bandi karon, Gemini, Ay, Ginoo ko, papatay Gemini, kay imong naisa sa mga member sa imong family circle karon. Sa imong family circle, so pag form mong circle ay square rectangle, Ginoo ko. Family circle na, medyo komplikado karon. Oh, maka-complicate na sa imong financial plans karon. So nagranjo ka, imo jud lang i-clear karon. Clear ba? Kuan na sa Dr. Mi Bagungon kanang buutan kayo doktor mga hatag pa na Crystal Clear Eye Vision Center, di ba na sa mga tag sa eyeglass, di ba wala doc, ang eyeglass daw ni Sir Dahay wala na daw, wala man, nahulog man. Mangayo na po daw sa doc. Di ba? Kaya ano sa lote, naminaw man na sila always sa bantay ka ha. Para i-clear yun ni mo ka sa tao karon nga because something should only concern para nimo na sa imong kayuhan yung sa imong kayuhan ng Gemini.
kung wala jud kay intention karon, nga mo follow ka sa advice karon. So wala jud point karon og asking ayaw na ka pangutana sa lain kung di man ka mo dawat og advice. Ayaw na ka pangutana sa laing tao, ingara mo ka Gemini, di man ka mo tuo. Pag pangayo kag advice, tapos di ka mo tuo, baga kag face, Ginoo ko. So ayaw na ka, bala na ka. Imo nang sala, di na mong sala, imo nang sala. Oh, kung di pa lang sala, ang manglili sa dakong liki. Nasa, Gemini. Ang imong swerte ka naman ko, Gemini, 11, 15, 22, o 39. Cancer, di ba? Oh, cancer. Karon cancer, imong ma-realize karon cancer. Nga, nato yung mga oras karon nga imong karon nga. Na yung mga kausaban, there are big changes sa imong kinabuhi soon. O at least soon, coming soon, now showing unsa pa na diha. Pataya. So ayaw jud itugot nga delay ang mabutang. O ayaw itugot. Sagugma cancer. So ayaw itugot ka ng mga opinion sa ubang tao karon nga mo nay maka-apektar sa imong gibati karon. Ayaw ha. So paminaw, listen, paminaw sa imong kasing-kasing. Unsa may imong gitibok sa imong kasing, unsa may gipitik sa imong kasing. Kanang mga veins ya, right ventricle, left ventricle, mga REM, mao na ipagasunda cancer. Sa imong bandi karon cancer. Kanong adlaw cancer, mas maayo it is better nga mag-save jud ka. Save your words. Save your words, dili money ha, di ba? Save your words. Kung nag-discuss ka sa imong mga amo karon, nakig-kabilyo, nakig-istorya ka sa imong mga amo karon, likaye ang mga words nga dili kayo maayo ha. Mana save your words. Ayo itugot imong galingon karon nga mag-carried away ka. Cancer ha, paminaw ha. Control your words. Labi na nag-istorya ka sa imong mga amo, manager o sa paniya. Sa imong kayuhan karon cancer, ay Ginoo ko, cancer, always kanunay jud ka ma-appreciate. Kanunay jud nimo i-appreciate ka ng mga intention karon sa mga tao nga naa palibot nimo. But siyempre imong gamiton karon ka ng mga selection karon kung mo take ka when taking their advice. Imo na ayaw ko ata ng advices ka ng mga sa palibot nimo. Kada imo nang pagapilian. Ayaw ka gritso og kuanda yon. Nga imo nang So, maningon nga, sa in English pa ingon si Ma'am Maribel Franca, be your judge and executioner at the same time. Diba? Diba? Ikaw ang judge, ikaw pa dyan ang mag-executioner. Diba? Diba? Executioner, ka ba nasa diba? Diba? Kung dyan nasa ka ba binasa kuan? Millionaire, diba? Billionaire, diba? Dato, juga na sa cancer. Imong swerte ka numero karon cancer, stress, 15, 25, 33. Diba? So manaman nato ko ng set itong kapalaran karong adlaw pagpagkaroon ka noon. Diba? Bungga kayo no. Dili mo katulgon no, di ba? Paspason dahil eh. Di ba katulgon mo duka? Samtang nagkuhan bantay lang siya mo. Ana lang. Wow. Wala ka. Kadagana ba niyo? Hello, good morning, sir. Lan pa shout out, sir. Ingon si Emerson Bacante Cielo. Wow, di ba? Si Jack Obi Ancao, good morning, sir. Landing. May mutag. Wow. Ingon si hello, sir. Adjong adlaw. Ingon si Don Holio. Wow. Si PJ Amokala. I love Filipinos. They are so amazing. I hope I can visit PH soon. Wow. God bless. Love you all, guys. See more. Diba? Greetings from Argentina, corn beef. May batasan ni diba? Argentina corn beef daw. Tapos ano daw? Pag-andog, pag-abli pa, scam daw ito. Wow. Hindi na po rin. Wow! Di ba may mutag sila do? Salamat sa Lord. Gaulat na po ko sa imong mga pangutana. Aron maka-load na po da. Sa lahat pagka-play sa akong paboritong kanta, Gugmang MU. Di ba? O kang paborito daw sa kwan, labis sa saktan, CNG. Di ba? Ni Ma'am Christina ni Sir Paul Crasto. Di ba? O siyempre, lubat na ba? Ni paborito ni Boss Sotong Bayula da sa tulungatong ni Ray Marie Bayula. Bakwa ka naman, di ba?
Wow, Madam Landing, sa yabo pa, Madam Landing Ola, pa shoutout diri sa Globe, Tris Alas. Pag-greet ni Joel Vilan, Win Yabo, Rowena, Aldon, Roida, Wilson, Riquez Migsong. I Want to Know What Love Is by Foreigner. Stay safe, 106.7 News FM. Number 1 niya, God bless. Madam Landing, good AM. Labayan akong lipaya, makadungog sa imong programa, Marino FM, diri sa Lostre. Maglitan ko diya sa Martha Drive. Happy Fiesta, Christ the King. Greetings coming from Rafi Buco, Lostre. Santa Catalina, Zamboanga City. Sakay na, madam. Pa-play og song Ventura, ha. Ventura Highway. Samtang may kinabuhi pa. Diba, song. Ventura Highway lagi. Samtang kinabuhi pa, Ano ha? Alawa pa, wala pa nag-text na to ha, wala pa ni answer ha. Kung mapilion ka, asa man imong gusto, virus o zombie. 50 pesos load. Basta nino ta kanang diyan 50 pesos load. Plus, dragon slipper. O gikan ni, ma'am, Renelsa, daay tumanda. Iban-ban ha, Basta kung order mo, ay na mag-order sa line. Pwede mo order na ko ha. Diba na? Pamamain lang, pamain. Kore ka na sa Hello, ingon ang 8051. Great lang ko, madam. Akong anak nga birthday niya karon, si Princess Nicole Cobelo. Hello, happy birthday, Princess Nicole Cobelo, happy birthday. Greetings coming from Adelaida Cobelo. Pa-request og song, Iskire Remix kay Manayaw mi karon. Baka, di ba? Wow! Salado, good morning. Zombie na lang ko, sir. Ingon ang 6084. Zombie na lang ko, sir. Kaya ron daghan kong mapaakan og matakdan sa akong pagka-zombie. Sir Lance, ma-request ko labis sa saktan. Kay paborito na sa akong bana. Naminaw siya, Sir Lan. Wala siya i-work. Salamat kayo. Ninyong tanan. Diyan sa Marinos FM. God bless you all. Okay, happy lang. Wow! Diba? Wow! Diba? O ginamog ninyo ligo kayo Dragon Slippers. Pwede mo mapuhan ha for wholesale. Contact lang si Van Tumanda 0917-312-9345. Diba? Wow! Dragon Slippers. Diba? Ako balik ko na kung gusto ba wholesale. Van Tumanda. Contact lang yung number 0917-312-9345. Okay. Ano sa balik? Hala. Ito nag-i-play. Pagpag ganon. Sige na, sir. Boss Ruben, Uncle Ruben, Ilambay Bunal, Regine. Merry Christmas. Merry Christmas. Nasa ko wow, di ba? Hoy, kana. Sa mana Hoy, ala, binalas 12. Ala, panihod na pa. Pagluto na. Og wala pa magluto, nakaluto na kani. Ala, isaang na kay manihod to na. Saan nagpapinaw to mo sa, di ba? Sa #CPLB, di ba? Wow. Hala, mura ka na ang daga naman daga. Wow. Zombie daw. Ingon ang 6084, mag-zombie daw siya kay daga mapaakan og matakdan sa akong pagka-zombie, di ba na sa labi na katuman nag-uyab no wala pa ka-uyab wala, excuse me, para dali na mag 1 year inyong relasyon no, Ginoo ko. Ayaw mo panguyab karon, manguyab mo inig ka December 31 kay pagkaugma New Year na, 1 year na mo kana ay mo kasuya anak nila, di ba? Kung manguyab mo December 31 sugton mo pagkaugma, wow, New Year na, 1 year na mo, di ba? Ay, Ginoo ko. Oy, taga-asa ka. Na diri nag-text diri taga-asa do. Oy, kung dagang mo dang putot sa inyo ha. Di ba? Dagang mo dang putot sa inyo ha. Kay mga gwapa ra ba na sila? Oy, Ginoo ko. Gwapa daw mga putot nila. Gwapa. Tinood kaya na. Uy, tinood na nga gwapa ang mga putot. Ayaw lang dyan mo pagpayong. Gwapa lagi mo por. Ayaw lang dyan mo pagpayong. Ginoo ko. Ayaw lang dyan mo pagpayong mga putot kay mga mura mong mushroom. Mura mong wamping.
Hoy, tinod ba yan, oo. Oh, diba? Oh, tinod na dyan, nakita nyo ba, naiputot ba dyan, napayong-payo, medyo, sa maning, naglakaw sa Pueblo, na may waping, naglakaw, uy. Ay, Eloy, good morning dahi ni Mami Arjen, di ba? Good morning, Mami Arjen, diya sa Samaras Batchoy. Kailang medyo kayo diya sa Lantawan na, di ba? Huwag ni Ate Chanda, Ebol, Pahardo, may muntag, Ingat lang, Jod, correct, Wow, agoy, kasinaw sa ulo, ha, nang liki na po ng tiguang. It is Uncle Ay, Uncle April Vincent Lapinya, ayaw kol ba? Bantay ba daw kako, di ba? Lamig kay ikaw, no? Itong mga barako, lamig kay ikaw, na kayo sa kabado ka ron. Lamig kay mga ikaw, mga sinugba, mga usapan na mga pork chop, mga isda, usapan na lang. Lamig na sa hamdya, ito lamig yung kayo, no? Lamig na mag-soft drinks, no? Di ba? Na amin nakitaan sa misa nimo. Engineer, di ba? Bantay ito ka, liki namin nakitaan sa imong lamisa, di ba? Nay nilikit diri. Nilikit nga, puti-puti. Ala ka, bantay lang yung ka, engineer. Di ba? Kabalos ko ni Moron, bantay lang yung ka, Arion dyan na ni mo diris ka, kaya nga mo explain dyan kag 24 hours or 72 hours. Mami Lisa, sa imong anak ba naigiliki diri? Diba nasa Ako no nakasuway na ako. Nakasuway na ako, nakabantay na ako kung okay pa ka no. Nakasuway na ka natay mga amigo no. Kanang mainom. Kanang imong amigo ba nga mainom sa imong soft drinks ba? Mainom sa imong soft drinks nya gibaliktad ang straw, di ba? Kanang nakabantay ka? Di ba? Nakabantay ka wala? Nakabantay ka no? Nakabantay ka no? Ikaw Loy. Wala mo bali Loy kayo mong asawa Loy. Kanang saon na ba mo sabi mo? Kanang tayo mong barkada Loy ba? Loy motor ba na sa Kanang may nang soft drinks na straw imnan sa mong barkada baliw ang straw no ginuko. Usay ilabay pa ang straw ginuko ko di ba na sa tinuod naka-experience ko ana di ba? Di ba Kuya Jojo Sanson no, Kuya Rega Sitoy no, kami di man may ano kay tagsaim sa make soft drinks di ba? Tagsaim make soft drinks pero ang among mga kekero dili mi tagsaay kekero na sa koreko di ba? Ay, kawali ko na. Ginoo ko. Kalami. Di ba? Lisod ka rin pa na ako. Lisod na. Napat ako ipakuntahan na. Ang among premium isa naman ko. Sunod na po ni. Among panguntahan na, no? Among panguntahan na, isa-isaon lang kay Marot among kuan. Marot among dragon sleeper, no? Isa-isa lang every Saturday. Basta every Saturday, ang dragon sleeper lang dyan na, mata mo, depende na sa karon kay first time na hatag sa kwan. Hatag pong kuhaan, hatag pong 50 pesos load. Plus, dragon slipper. Basta ay mo kalimot, ha? Order din mo mga wholesale. Wholesale mga slippers. Contact lang niya. Ni Ati Banban, Tumanda, 0917-312-9345. Dragon sandal. Dragon slipper dahil sandal na ba? Nasa kuri ko. Dragon slippers. Diba? Nasa kuri ko. Diba? Hello. Ingon si Mami Arjen. Sir, shout out there, sir. Sa Lantawan kay Raymar Fernando, ni Dan Alimagno, o kay Rowena Fernando, at Alvin Manhares. Wow! Ingat na. Kore-kore, kapi-api lang. At ingat ng Diyos. Wow! Ingat sila diri.
Tinood yun, mailan yun mo ang babae nga gwapa. Mailan yun mo ang babaeng gwapa kay dili daw kabalo mo langoy. O, di ba? O, ikaw. Wow, ginawa ko, Wow, nag-smile biya si Ate Ivy Puada. O, di ba, Kaya dito, mga babaeng gwapa daw, mailan mong gwapa kay di kabalo mo langoy. Nasa... Hoy, mga anggol, sa Lolis Motor. Ang pingi. Oy, ang pingi, mga angkol, ang pingi na inyong motor, call. Ang pingi na inyong motor, call, kay maguba na inyong motor. Dili na kagwapo, call. Dili na kagwapo, call. Bantayan yung ka, Wow. Labi na si, napaminaw turon si Alvin sa stainless shop sa Pasunangka, Lantawan. Wow. Si Alvin Stainless Shop. So, ang yung team song, Stainless Love. Stainless Love. Di ba? Huwag ka tabi, Stainless Love. My love, there's only... asa magampalit? Ato sa Alvin Stainless Love. Sige na mo yun, di ba? Hala, text na. Ingon ang 0447, di ba? Good morning, Marino, from Zombie. Zombie daw siya. Zombie kay Plantita Manco. Para ma-plants versus zombie. Di ba, bongga? Shout out kay Kyle Alejandro, Simon, Tim, Bubong, and Ron. Happy weekend, Marino. God bless us all. Di ba? Siyempre, ano na ang atong ikalawang set sa atong kapalaran karong adlaw Sabado. Diba? Few inches later. Regine, diba na sa kuna. Ay, tigpaniod to na Jod. Kalami na Jod. Ginoo ko, diba? Happy lang, diba? Hala, nasa diba? Hala, text na mo sa iyong tubag, tubag, dali na. Diba? Regine, Leo! Diba? Leo. Si Bisaya, Leo. Diba nasa diba? Leo. Pagpabutan ka, kayapit na. Leo, Virgo, Libra, Scorpio. Hoy, na sabi na sa Tamaria ako na di ba? Hello, Mambet. Di ba? Di ba? Okay mo mga pamilya diha, korek ka na sa Leo. Hoy, Leo, ayaw ka karon, Leo, ha? Ayaw ka disappoint karon kay man makakuha nimo karon, Leo. So dapat ay ka disappoint. Gamit ang kama, semicolon, na period ay lang pa. Period of point, papareho ram na siya, di ba, na sa ay laga, ayaw dyan itukod ka ng mga proposal karon, di ba, nasa, di ba, Same segment na daw sa number 1 nasa korek. Kabalo ko, ako lang giliki sila kamusika po sila. Wow, di ba, nasa, di ba, Okay. Ito yung tanong pas-pas, kay pa. Pwede na magluya dito, Murag ka ng katulgol manggutana sa kuriko, di ba, di ba, So, ayaw dyan, disappoint karon kay man makapital ka nimo. Kung usap ni mong kadlo karon kayo, usap ni mong kadlo karon, usap mong kadlok ni mo. Ang kadlok ni mo, ayaw dyan, diba, get over. You can get over your fears, di ba, dapat, ayaw dyan, Sagugma, Leo, sagugma. Kung unsa may request sa imong partner karon, kung nag-request ka ng kuan, ay lang palang malon, kaya watay kwarta karon, di ba, Kung unsa may request sa imong partner karon, maminaw daw ka. Unyang ang daw ka, you have to put, mag-ano kag oras karon. You have to put a little more time. So pagpantay daw, a little more time. Kay isa rin yung wall clock diya, isa rin yung punin nagduha para daghan kay little more time, man. Siyempre, og time gani, wall clock lang para din magano, so di ba? Para sa inyong relasyon, time sa inyong relasyon, di ba? So imo dun ang ikuha na, unsa imong mga priorities, imo nang i-reassess, di ba?
Wow. O, di ba? Sa imong bandi karon sa imong trabaho, sa kanang mga relasyon na, sa imong karera sa kinabuhi karon. Nay mga problema karon, Leo. Nay problema karon. Na imo lang i-try karon to use kanang mga kuan karon mga tools karon nga useful karon. Useful kaayo para nimo sa imong trabaho. O, di ba? Di ba? Mga tools karon, mga tools, di ba? Di ba? O di ba? Ano sa mga tools ba, Leo ba? Kana mapa-examine ka da sa mga medical na sa mga urine og tools. Di ba? Di ba? Ginawa ko na sa di ba? Tatanong ko to, Leo. Sa imong kapanglawas karon. Sa imong kayuhan karon. So ayaw itugot ng mga sitwasyon karon. Ayaw itugot ng mga sitwasyon karon nga medyo must go through sa imong life break. Maka-break sa imong kinabuhi karon. So nadyo mga valid solution. Nadyo mga valid solution karon unsa na imong ipang mix nga solution. Ga mix baga og toyo ug ang vinegar, suka ug ang kuan patis, ana sa magdepende sa imong solution gimo. Ginoo ko ana sa kinabuhi. So nadyo mga valid solution sa kada problema. Di ba? Ana na sa Leo ha. Timani ha. Ang problema katawan lang, ingon ni Fred Aguilar, katawan, tawanan mo ang iyong problema. Regine, awa-awa, di ba nasa correct? Imong swerte karon nga numero karon, Leo. 17, 19, 37, o 44. Virgo. Ay, Virgo, karong Virgo, no? Makay mo karong mga progreso karon sa imong kinabuhi, Virgo. Nga mao dyan na pinaka-importante sa imong kinabuhi karon. Make sure na dyan nga, dili nimo pagkasayangan ang oras. Make sure na dyan na, kayong oras. Time is gold. Di ba? Wow. Tama. Time is gold, pero dili maprenda. Di ba? Nasa, di ba? Nga nung kita mo time is gold, nga di man maprinda, di ba? Di ba? So ayaw make sure nga, dili ka mag-usik-usik og oras karon, Virgo. Sagog mga Virgo, sa mga Virgo, kinala po ka mag-cut-on, Virgo, kung saan mo pakita ni mo nga kinahanglan ka, na kinahanglan jud affection karon para sa iyong partner. Nga medyo klaro jud kaayo. Klaro nga affection para sa imong partner. Maningon Virgo, kung sa managano kayo, ayaw Ginoo ko, wow, kanang iyong pagkagarbuso, ayaw dyan na ikuan nga mo na magkano sa inyong relasyon. Nga mo na magdula against you. Kanang iyong pagkagarbuso. Garbuso ba, kanang pride. Kaya ang pride, Ginoo ko, ibutang na sa kay sabon na siya. Dapat ang pride. Dapat imo din ang ilan na sa kuha. Sa imong bandi, sa imong karera karon, sa imong Virgo. Karon, ka ba? Ay, Ginoo ko, Virgo. Karong adlaw mo napuno sa mga pagduda karon. Napuno sa mga pagduda karon, Virgo. Nga imong i-try nga madesisyon karon nga medyo kasaligan ka. Kasaligan ka sa imong own criteria. On criteria, Virgo. Criteria ba? Asa man ka nagkaon? Was Jollibee. Asa man nagkaon? Dito sa criteria. Ay, karinderya mo na ito. Di ba sa imong tanga, lami ka ito dito. Lami ka itong pagsudan dito sa criteria dito. Ay, karinderya. Tama. Diba? Na siya, Virgo. Ay, sa imong bandi karon, sa imong kayuhan karon. Dili ka mabuhi karon. Dili gana, di mo sa paguna-una karon. Nga ay Ginoo ko. That will never need anyone nga wala ka magkinanglan og di ba? So nakinahanglan jud ka aning mga katawhana. So kay wala ka mabuhi nga nagkauna-una nga ikaw maningon mo nagingon Virgo nga. Di jud ka mabuhi kung ikaw ang isa. Maningon na no man is an island. No man is an island because the island is the one with the full of man. This man in the island is the island in the sand. You're the island in the sun, in the wind on the sand, on the land. And I say, di ba nasa, Wala siya, Caribbean disco show na siya, di ba? Nasa Virgo, Pero eventually, truly,
Oh, so na yung mga time, na yung mga oras nga imong ma-realize nga. Oh, medyo nga. Oh, sa imong mga thought karon nga, medyo masayop jud mga. Oh, kay maningon nga nobody's perfect, no, di ba? Oh. Tama. Oh. So practice, maningon sila nga practice makes perfect, no, di ba? Oh. Wow. Oh, so kung perfecto na ka, why practice? Oh, ano, wow. Ana siya, di ba? Oh, always so na, oh, dito na kalimtan na to. Imong swerte ko na meron karon, Virgo. Wow, 41, 13, 35, o 4. Libra, Libra, Libra. Hoy, Libra, oh. Ang kapalaran karon, ko, Libra. Ang kapalaran mo ay magtuyok nimo. May magtuyok sa imong pabor karong adlaw. Unsa man, boy, mo pabor nimo karon ang kapalaran, ang swerte karon ang gaman nimo, Libra. O, di ba? Oh. So dapat imo paggamito ko ng imong charm karon. O imong charm, charot unsa pa na diha mga Wow, Ginoo ko bulan ka Libra, ingara ka. Yeah, baby! Sa gugma Libra, ayaw itugot sa mga medisyon karon nga manay makakuha nimo. Kaya labi na sa imong mga past. Sa imong mga past, sa imong mga nangagi. Sa imong di ba? Di ba? Somewhere in my past, di ba na siya? Nga manay magawa nimo kaapekta sa imong umaabot sa imong future nimo. Di ba? So dapat imo da magaton ka nga imo pagibiyaan ka tong mga nangagi nimong relasyon behind. So ayaw jud. Tapos ayaw jud biyai ang room kung medyo na sa imong present karon. Kunay mga kolokabildo ayaw jud biyai. Ayaw jud biyai ang mga room karon labi nag-open ilak jud nimo kung imong biyaan. Wow, so imo dang ilak. So itry daw ka ng open imong room, di ba na baka na mosulod nga kuan, na mosulod nga buang-buang. Tama. Wow, di ba na sa imong bandi karon. Sa kondisyon sa panahon karon, adlaw, makuha karon na kay mga serious impact karon. Na labi na the way your work, di ba, unfold. Wow, Ginoo ko, di ba? So na yung mga weather conditions na kay mga serious dapat bantay-bantay. Libra, pagbantay-bantay lang jud, di ba? Correct. Ay, Ginoo ko, Libra, ang imong kayuhan karon, Libra. Ay, karon nga weekend, Libra, na kay mga meeting with friends karon. So dapat imo nang ninduton imo nang gamito karong orasa para sa imong moment o sa imong makarelax ka sa imong tension karon. Di ba? Labi na sa imong tension karon sa mga complicated nga week karon gano sa Wow. Di ba? So pagkikita na kasi mga amigo bala ka Libra na sa Imong swerte nga naman karon Libra is 11, 21, 31 o 41. Scorpio. Ang imong prinsipyo sa kinabuhi, prinsipyo, di ba? Prinsipyo. Ang imo sa in English pa, your principles. Principles ba? Di ba? Mga tanong mo sa Scorpio. Kasi principles wala naman may seniorize, so wala na principles. Di ba? Na principal, principal. Di ba? Napuna sa speech participle, di ba? Kung saan ang participle, nag-participle, di ba? Saan ang principal? Katong principal ba? Katong na micronation. Hoy, atong principal, di ba na sa So, ang imong prinsipyo karon ni Scorpio, man magbutang kanimo karon sa imong dilema karong adlaw. Dilema ka to na priso ba? Dilema mo to. Di ba na sa So mangita to kag answer karon, mangita to kag tubag karon sa imong kasing-kasing. Imo na makita dito. You will find ang imong mga answer karon, imo makitaan karon sa imong kasing-kasing. So kung makita na gabsa. Buka na imong dughan. Ipagawas mo kasi makita nimong answer dito. Bala ka nasa Sa gugma Scorpio, nakinanglan na po ka Scorpio, nakinanglan po ka nga imong ihunong ka ng pag-torture karon. Pag-torture sa imong galingon karon. Labi na anong imong i-torture tungod sa imong partner's past.
kanang ito siya magkakaising una-una, di ka una-una. Ikaw nga naging partner na gani kasi mong asawa, bana, unsa pa na diya. Una-una pa sa kwanda, Ginoo. Ay naguna-una kita sa mga nangagi, kaya nangagi na na. Yung ikaw rin naglaban sa imong ulo. So ikaw na magkatotoo ha. So wala dyan positibo karon sa relasyon. Manang yun na, this is not din na. Dili sa positibo karon for sa imong relasyon karon. Siyempre, and will only bring distance between you two. Muna magkakuha ninyo nga, magdistansya ni Masao sa mag-away na nun mo. Di ba? So ayaw na, guna-una, Scorpio, mapay mga ka diya, mamunas ka sa mga glass diya, mga ka diya, o bang limpyo ng ka sa mga table diya, o may pa, nasa kuring di ba? Scorpio, ha? Di ba? Tama! Sa imong bandi karon, makita ni mo na ay magpa. Hinaot pa unta nga night 20 ka buk mapa-ID karong adlaw pa. Pero 20 guys, kada Sabado mga ri kay ang ID mga masteral. Wow! Sa imong bandi, Scorpio. Naginapog na you have everything na. Nanani mo everything karon ay mo kinahanglan karon to ba? Na kayong ganan jud excellent first impression mo karon. Labi na sa mga job interviews karon. Di ba? Wow. So katong Scorpio nang-apply tapos nakay-interview karon, di ba? So naganto kay excellent first impression karon. During sa imong job interviews. Thank you! Okay, so imo na na make the most of it. Wow, English make the most of it. Wow! Whatever. Sa imong kayuhan karon Scorpio. Dili ka maka-blame sa imong galingon. Dili ka maka-blame sa imong galingon mo forever. Nga sa mga kasaypanan nga imong nabuhat sa mga nangaging panahon o sa mga naging adlaw tuig o sa manao. So ayaw jud i-blame ang imong kagalingon, ayaw i-blame jud. So kano kay nakwanta we have all, di ba? We have all, di ba na siya? Been through sa mga sitwasyon na we wish nga we had never experienced. Ana sa Scorpio pantay-pantay pero mas rami na Scorpio ka na ma-experience, no? No nami jud ko ayo. Ako jud nang experience tanan, di ba ana jud ta. So good luck Scorpio, ayo lang sa imong kuanda ha. Sa imong kaayuhan karon, di ba? So ayaw jud i-blame ang imong kagalingon. Tama! Unsa may makuha sa imong past, ayaw i-blame. Di ba? Wa gani ko i-blame sa kung una nga nabayot ko, ang katulong bayot ang yapon ko rin na sa imong swerte nga numero ko ng Scorpio is 3-11 by 5 tantay 3. So manato ikaduhang set itong pararang karong adlaw, pag ganon enjoy lang, di ba? Manay gingon nga if doctor persists, insult your symptoms, pakpak ganon. Happy lang jud. Wow, di ba nasa kore ko? Hello, may mutag. Ingon si kwan ba? Ingon si Lolo Motor. Virus na lang akong pilion, no? Ingon si 5364. Virus na lang akong pilion, Sir Lan. Bahala lang na virus. Guwapa lang yapon kaysa zombie. Pagpangita jud nato pagpangita jud nato ana. Di ba na Lois Motor, di ba? Yung 6550. Sir Lan, good morning. Request mami og song Bochiki para tanang drivers diya sa Mango Drive. Sani Aldong Yapo, Danny Alex Donggoy, Bert Suarez, Samuel Jordan coming from Esteban Soleon. Okay, ingat lang. Hello! Di ba nasa ko rin ka? Ingat lang. Pakpak, ganun. Ito na ilambay, mga music da. Pakpak, hala. Regine. Merry Christmas. Marino News FM. Sisi na. Ay, sisid na judaw. Nasa ko rin ka. Hello, Digilan. Blackout kami. Kaninang umaga. Hindi naman narinig, kitik-kitik, pero okay lang. Dito naman kayo sa puso namin. Ay, thank you. God bless, Digilan. Salamat kayo, ha. Ingon si Tutoy ka na. Wow. God bless you more. Ingon si Ma'am Beta. Salamat kay Ma'am Beta. O sa imong pamilya da sa Villa Santa Maria.
Wow, may hapon ha. May hapon para kaniya. Para nako, Sir Lando, virus. Ako wala ko kabalo. Para aron walay magkabalo nga nasaron ako sa imong sa ilong, misulod og mukala sa tibok lawas. Sa ingon si 0527. Happy lang, di ba? Oh. Wow! Ano yan ang atong ikatulong set sa itong palaran karong adlaw. Pak ko, di ba? Oo, pak! Unang sa kurek. Wow. A few moments later. Because the later is a few. Unang sa kurek. Wow! Tiba niyo to na. Itong tak na sa pagsuot og Dragon Slipper og pagkaon og sa Patchoy og sa Kainan Express og Friends Lechon og Barkod Sambuanga. Wow. Regine, awu, di ba? Lami jud kaayo. Sagittarius, o di ba? Di ba na siya? Hello, tumasok diya sa Uncle Henry subungan majong udto majong hapon diya. Sagittarius, di ba? Sagittarius karon. Nakay mga oras karon sa trabaho karon sa expansion. Nakay expansion karon. So extension nimo karon. Labi na sa imong nakay mga financial growth karon o coming na sila. Giano pala gihold pa sila sa immigration. Ay lagkabalaka na sa gihold pa sila. So imo dun ay kuha ng opportunity karon. Pero ayaw kalimot about your future. Sagugma Sagittarius, nadyo yung mga importante nga petsa. Nadyo pa ng petsa na importante nga sa petsa kanang unsa na petsa 1, petsa 2, di ba? Nadyo yung mga importante nga dates karon nga medyo nga mga dagkong butang karon sa imong partner og ikaw nga you have forgotten one, di ba? So nadyo yung mga petsa karon nga imo nakalimtan karon, bantay-bantay lang jud ka. Di ba? Kay mo na magakuan sa imong relasyon karon. Unsang pizza baka inyong anniversary sa imong partner, Sagittarius. Birthday unsa kato pa katong first kiss man ninyo. Gikuan ninyo anniversary, bala ka. Basta na yung mga pizza nga imong makalimtan na una-una adyo na og tarong Sagittarius. Sa imong bandi karon sa imong bandi. Ayaw jud i-try karon nga mo skip ka ni mga phase karon. Labi na sa mga ways sa pag-achieve nimo in ways to achieve labi na achieving sa imong success sayo, di ba? Sa imong kalambuan ayaw jud lakangi, ayaw jud ka mag-skipping rope, balag magtumbalata lang ka kay skipping rope na to. So nagkinadto ka dito ka lakangan, di mo kuan na ba? Banda. So you need kinadto ka nga one step at a time jud ka. Ayaw jud ko ang kanang mga hagdanan, ayaw jud lakangi kana na step by step jud ka. Padili ka labi na sa imong bandi og trabaho na sa talos Sagittarius bantay lang jud mina Sa imong kayuhan karon Sagittarius. Ayaw i-try nga magdala kag attention karon sa imong galingon karon, di ba? Ayaw i-try nga attention to try sa imong galingon every time. As much as imo nang gitry karon, have others like you. Ilang makita nga wala jud. There is no honesty sa imong action karon. Ana siya, ayaw jud i-try Ayaw i-try nga magdala kag mga attention karon para sa kalingon every time. Ayaw jud. Bala ayaw jud ka mag-attention, pwede ka magkamang attention. Kamang dayon na nasa sekretary sa imong sorting numero karon Sagittarius 5, 9, 13, 27. Capricorn. Ay karon nindot ka dito sa good day karon. Good day nimo Capricorn, pangita kag mga resolution karon sa mga sitwasyon karon nga medyo na gan out of control karong adlaw. Gan out of control through dialogue. Di ba? Dialogue, Ginoo ko. Dialogue ba? Dialogue ba? Ginoo ko, di man kabalo si Capricorn, Katong dialogue ba? Katong mag-order kag wholesale sa Dragon Slippers, dialogue ba? 0917-312 og 9345. Ana siya. Wholesale na siya. At tutok ka, Dragon Slippers, ang pinakalig-on, Ginoo ko, di ba,
Ako galing gisuot karon no. Wow, Ginoo ko nindot jud kaayo. Nindot jud mapahinaw sa imong tiil kung kakuan kag Dragon Slippers. Kontak ka lang si Ate Banban tumanda 0917-312-9345. Diba? Diba? Hoy, Capricorn, karibon sa imong gugma karon, Capricorn. Dialogue ba? Kanang mo dial ka sa number ba? Dial. Hello, bes. Hello to my kumpare, Darwin Tumanda, nasa dako na imong tiyan, di ka pa dulog tennis ko na timanban ko. Sa imong gugma karon, Capricorn, ang imong partner na kinahanglan po natin kinahanglan ka imo jud i-prove nimo og how much you have murag na matured na ka to have a long-term relationship karon so kinahanglan jud ka ang imong partner ko na dapat mo prove jud ka nga you are matured enough sa imong ka-partner ha bantay lang jud ka Okay, kung ikaw ko Capricorn, kung ganahan kag laki nga mo attend nimo kanang dito ka Ginoo ko. Higugmaa si Mike Enriquez kay nakatutok 24 oras. Mike. Ginoo ko na sa Capricorn. Sa bandi Capricorn no. Hi Capricorn kanang imong mga kadimalasan karon, kanang imong mga misfortune karon no, di ba? Maunay karon nga imo nang ikuan sa by your side, di ba? So ingat diba, try to be careful lang jud ka. About sa imong mga responsibilidad, di ba? Dapat enjoy jud ka sa imong responsibilidad ba? Like ana sa ko. Di ba? Depende man na sa ko natay. Like kana natay karong alauna nakakoy ko na NSTP karon di ba ang mga teachers sa NSTP nato na responsibilidad nga kuan di ba mga estudyante no ready na mo mo alauna nanaputay ko andiri ko di ba nya ang laureate ready joke lang hoy sa imong kayuhan karon Capricorn dili jud ka maka-ignore karon. Dili jud ka maka-ignore completely karon sa imong gibati karon. Labi na sa mga tao nga palibot nimo karon. So naginana jud ang imo jud ang pagdawaton. Imo pagdawaton kana pagdawaton nimo that your needs beyond your own. Wow English. Ginoo ko. Imong swerte ko naman karon Capricorn is 19, 27, 31 o 39. Wow, di ba nasa Hi, hello Aquarius. Hoy Aquarius, so karong adlaw Aquarius, ang imong pasensya jud. Mao na magano nimo karon. Kay murag na test nimo karon, i-testingan jud karon na mga pagsulay karon. Na imo jud nako kay ang imong pasensya lang jud. So ayaw jud itugot kay mo galingon karon. Madrag into discussions. Drag ba? Di ba? Madrag dili drag ka tong kuan ha kanang nasa PDEA ha. Taka madrag magkuan ka ba? Maguyod ka guyuron niya kan. Di ba? So sa may discussion karon na. So ayaw jud ito ko galingon na Just take imo na i-take ang deep breath. Di ba? Deep breath. Di ba? Uy, lisod kaya mag-deep breath. Lisod kaya Aquarius, no? Uy, lisod kaya mag-inhale, exhale. I-try din og inhale, exhale. Wala mo'y kwarta. I-try din og inhale, exhale. Wala mo'y kwarta. I-try daw. Magkakuan ba mo? Like kaya. So, relax na ka, Aquarius. Relax na dyan nasa Sa gugma, Aquarius, sa gugma. Ang kanang masayop ta sa gugma. Natural na siya. Manay natural part na siya. Manay na learning process na sa itong kinabuhi. Masayop to the mistakes. Wow! Mana si mistakes, ato nang minyoon para may mo nang mistakes. Masayop pa dyan ang mga usay mga dalaga. Di ba? Manang minyoon na dyan Mana sa in English ba, mistakes are natural part of the learning process sa itong kinabuhi. Di ba? Manang paminyoon na sa ako. Para Mrs. Sticks magsintaya na og sweepstakes. So ganun na makaton juga learn to be indulgent. Di ba? Learn to be indulgent with your partner's mistakes. Di ba? Imo dyan ang pagkasabton. Indulgent
Indulgent ba kanang tagaan ni Doc Rumi Bagong og mga eyeglass kanang ka mga indulgent people kanang ay indigent man dito, indigent dito. Sa imong bandi karon, sa imong bandi. I-try po nimo Aquarius karon nga i-try nimo nga dili ka maminaw sa mga comments karon nga dili related sa imong trabaho. Mo na ba maminaw ha? Aquarius, dili ka maminaw ha? Dili ka maminaw karon sa mga comments karon sa mga komentaryo dia, di ka maminaw. Oh, kay wala na labot nga dili related sa imong trabaho. Oh, nice, very good. Sa imong kayuhan karon sa Aquarius, mana, learn to listen to your own conscience. Learn to listen. English na, Aquarius, ha? Learn to listen to your own conscience. Konsensya. So, dapat imong isabon, safeguard. Kaya mo gawas imong konsensya sa safeguard. So, useful to na sa useful than anything else. Para to dictate your course of action na sa Aquarius. So, imong swerte kung naman karon Aquarius is 13, 29, 39 o 47. Pisces. Pisces. Karon kanong Pisces no. Kanong adlaw maka-receive karon. Maka-receive karon og news. Marikis ba og news karon? O sa kanang Pisces, bad or good? Oo. Pasensya na ka, Pisces. Maka-receive na karon og bad news. Bad news ha. So ayaw lang dun itugot ha. Ayaw itugot nga man maka-affect sa imong energy karon or maka-affectar sa imong good mood karong adlaw. Ayaw. Di ba ayaw Pisces? Pisces ba si Mama Anet, di ba? Pisces ba to si Sir Trio, di ba nasa ko? Pisces ba si Iwana dagang maha. So sa gugma Pisces, karong adlaw Pisces, imong manotice karon Pisces nga never before na experience nimo ang connection sa imong partner. Di ba? So dapat mo take advantage karon of this moment karon para maimoy Ginoo ko ang inyong relationship malig-on jud kaayo ang inyong relasyon na siya gusto kag lig-on. Hoy Pisces, gusto kag lig-on nga relasyon Ginoo ko. Panguyap og panday. Kana mga construction worker pa lig-on ang imong relasyon, lig-on jud na siya. Sa imong pinansyal karon, sa imong bandi karon. Karon imo nang mahuman karon sa trabaho, imong mahuman karon ang task. In record time. Wow, naman nimo sa walay ano record time karon. So na mag-record time karon, record kay walo. So make the most ka sa imong extra time karon, di ba? Wow, bongga man ka Pisces. Thank you. Sa imong kayuhan Pisces. Kanong adlaw imong mahuman karon. Ay kanong Pisces no. Ay Ginoo ko. It is precisely bad times that led us. English na po Ginoo ko, di ba? Sa Tagalog ani Ma'am Jean Ann Durakan, di ba? It is precisely, di ba? Precisely precious. This is precious. Bro. Di ba sa Harry Potter man? This is precious. I will kill Harry Potter precious. It's precisely bad times na let us appreciate the good things life offers. Ano siya kuring Hoy Pisces ha. Ato ning English para makasabot yung ka kay English. It is sa imong kayuhan na siya Paminaw Sir Trio, Pisces sa baka, ngara po ka. English ni sa imong kayuhan na. It is precisely bad times that let's appreciate the good things life offers. Ano ka sa limo? Ay, Ginoo ko, ayos na onya na Ginoo ko, diba? Happy lang jud Ay, imong swerte ka na meron karon, Pisces. So, diba? 7, 11, 19, og 25. So, mana naman nato kapala na karong adlaw, November 27, 2021. Remember ha, ang atong horoscope
Di sa tambal o di sa pwedeng gamitong tambal sa unsang klase ng sakit. If doctor persists, insert your symptoms. Get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Katong horoscope, unavailable. ATM close karon. Ang ATM close. Kayo na unavailable. Wow, mag-comment tayo Sir Trio. Yaw na yun. Pero malipayon kami karon kay kitagsaan mi og dragon slippers ni Ati Banban. Salamat so kayo. Ang mudaog sa atong 50 pesos load. Wow, sige mag-music na kay to. Wow, ingon si Dao. Wow, ready na si Dapi akong BSMT1A, ready na siya Wow sir, nag-tune in ko sir from Ricodo, Zamboanga City. Ready na ba mga... ito mga estudyante ha. Ready na ha. Bitang 1 o'clock. Si Dapi Dibmar. Ako siya. BSMT1A. Wow. Flat 1 sa PE. Kaya under na ako. Ingon si Shelken Talibong. Wa mami uyab sir. Saan manin ako sir. Nasa Ayaw sa uyab-uyab wa pa kay gasto gani. Pag may school lang tarong, di ba? Jeffrey Godalopi Ignaw. Lord of the Rings man to sir. Precious. Salamat to. Naitambas sa kurikong sir. Si Shelken Talibong nasa Wow, ready naman ang mga estudyante. Nag-comment. Ready na dyan Hala! Mag-music do ka music para mo nata pagkano kayo ato yandam no pagpagkano ganon duha o tulo ba ni siya. Hala! Ato nang ilamba ibuna lang Marcos sa masugid mo now pagpagkano ganon. Regine! Merry Christmas. Hala, present na ito mga estudyante na to. Ready na ito kayo mga estudyante na to ha. Batay mo alaw na ha. President George, si Talibong, si Dapi, mga notikal na ako. Wow! Sa ito mga sotik mamina, wow! Ang GSMST, mag-join me sa vaccination walk-in Monday, Tuesday, Wednesday. Mga estudyante, mga sa walk-in ha. Monday, Tuesday, Wednesday. Okay, so 8 to 12. Mo accept me up 8 to 12 ha. Ay mo kanig hapon ha. Bantimahan mo hapon, di ba? 8 a.m. to 12 noon, di ba? So kung malikon ha. Okay, ang GSMST mag-join sa vaccination walk-in on Monday, Tuesday, Wednesday. 8 a.m. to 12. 12 noon. Hello! Di ba? Basta healthy lang, Jod ha. No, dada, kung syanti ka, o ganang batanon ka, nasa naladalay mong parents, nasa kurek-kurek, di ba? Wow! Ano atong hearing kanong adlaw pagpag lataya na para madog sa atong hearing pagpag kanong ganon di ba wow pwede pa ko 111 pwede 111 di ba 400 di ba og 994 do 994 400 og 111 di ba og ang nidaog sa atong pangutana wow makadawat siya so it takes lang og unsay size sa imong kuan kay nakay libre nga siyempre dragon slipper gikan ni di ba siyempre ni Ati Banban Tumanda di ba for wholesale ha kalimot ha di ba ang pinakalikod wow ni daog sa 50 pesos load og ang dragon slipper wow 0975 704 6084 0975-704-6084 Wow! Congratulations! So, manamilit kong sayo kay ginugalaon na po yan sa NSTP National Service Training Program diba atong mga ROTC, LTS o CWTS na sa ngatiyan mga estudyante. Siyempre, dagan salamat thank you very much sa among college president Dr. Jaime Jalon and the Board of Trustees and the SSMJ family. Siyempre, masalamat ko sa among broadcast operations supervisor wala kugihan, buutan masinabdan wala sa radio operator Rinalyn Tidahay. Siyempre among station manager wala si wow Angel April Vincent Lapinia.
Among broadcasting nation mo lang si Elio Tertulio II o si Mr. Ruben Fajardo. So kaya nga po sa sulugoon, ang tigitig sa kawanangan, ang tigpagkatawa sa kanginan walain sa Nung Bisaya. Sa akong programang Katupngan Primalabuan, ang gitig-gitig pasiaw ni Nung Bisaya. Dito na siya ha, sa sikat nga istasyon karong panahon na ang 106.7 Marino News FM. God bless! Happy weekend! 106.7 Marina News FM. Season na.